Mabungahong kabuntagon mga igsoon live ta. Shout out pun-a ako Ginoo. 6 viewers this time. I-share sa nako mga igsoon. So atong i-share tong live karon mga igsoon. Salamat sa Ginoo. And don't forget mention yung mga igala diri sa comment section para makabantay sila nga nag-live ka. Amen. So ako sa ni share akong live igsoon. Atong live. Kay labi na sa atong previous page kay ang uban wala kabalo nga nata diri nag-live no. Dili na ta pwede mag-live dito kay na restrict ta. So ako ni i-share dito para ma-aware sila kay ang ato ang mga followers before sa previous page na to wala pa man kabalo nga nata diri. So para makabalo sila nga nag-live na tayo so nakuha ning share dito. Salamat sa Ginoo. Shout out sa mga Shifter Dave Santos, Shifter Dabi or Dave Santos. Good morning pastor watching from Candon, Ilocosur. Salamat igsoon. Kunya Maniha Miguel Vincent. Good morning sad. Okay, good morning again. Pun-a ako Ginoo. Again, igsoon na itong i-share itong live. Ako sa ni-share karon. Wala'y katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman. Akong kapagyasan nga imong gipasan. Gipakita mo na kaya ang tanan. Hallelujah. So, i-share mga igsoon. Di ko magabuhi imong sit-sit imong So, done sharing mga igsoon. Okay? Again, anyway, pasensya na yesterday nga wala ta ka-live kay na ako'y appointment. Na ako'y lakaw mga igsoon. So, mauna nga. Karon na ta nag-live, no? Salamat sa Ginoo. Actually, naon ta ako'y lakaw karon unya na-cancel man. Naikuan ba? Unya, salamat sa Ginoo kay okay ra akong na-cancel kay naka-live ta karon.
Amen. So atong topic karon mga igsoon karong kabuntagon, atong isgutan karon igsoon. Actually ako ning gi-message last Sunday pero nala ko ipuno ba, no? Atong isgutan karon igsoon sa katubitang 7 last word ni Jesus, katong pito ka katapusang pulong nga hinggawas sa iyang baba before siya namatay. Ngano ang una nga pulong may tungod man to sa pagpasaylo. Diba, ingon siya, amahan, pasaylua sila, kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Nganong sa kadaghan nga pulong nga pwede mo gawas sa baba ni Jesus. Pito man to ka pulong, diba, before siya namatay. Nganong ang may tungod man sa pagpasaylo, may una niyang gigawas. Maunay atong isgutan karon. Apan sa dili pa ta magpadayon, wait sa daot naman itong cellphone. Okay? Sa dili pa ta magpadayon mga igsoon, ako sang gi-shoutout tanang mga OFW diha, no? Tanang mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing nasod nga avid followers and viewers nato, avid listeners sa atong mga live. Shoutout niyong tanan diha, and then sa mga seaman, mga seafarer, daghan kay mag-message nako. Salamat kay kanunay pagsubaybay, no? Namos kong pagampo. Mga OFW na agin mo sa akong pagampo kay usa mo sa hinungdan nga nung nadasig ko nga maghimog ingani. Tungod kay daghan sad mag-message nako nga usahay wala bitaw mo lugar sa pagsimba kay ang inyong sitwasyon di lahi kumpara sa sitwasyon na mo diri. So kasabot mi na, no, dili sad lalim inyong sacrifice for your family. That is why mausad ni ang nagdasig nako nga mag-live. Daghan kay mag-message ko, pastor, salamat kay sa live nimo kay diha siya nagkuwag kusog. Di na jay uban mga igsoon nga diha sila na convert bitaw sa gawas sa samtang naminaw sila during their free time. Naminaw sila mga gahi sila ko sa Pilipinas ba. So nabi ta experience na ning ari diri kay ning testimony. Didto siya nakadungog sa mensahe nato sa live sa Abu Dhabi. Taga diri siya sa Bohol, pag uli niya ning ari siya sa Sunday sa simba kay gusto siya makita na ako niya. Kay nagpasalamat siya sa Ginoo. Gusto ko niya pasalamatan personally nga maula gito sa panahon sa kalaay or nay panahon nga mingawon siguro siya sa iyang pamilya kay layo man. Nilabay daw ko sa iyang newsfeed pero gi-ignore ko niya at first, and then ambot lagi nga nung natuslukan niya ning tan-aw siya, naminaw siya niya, gihikap siya sa Ginoo. So mao na nga lipay kay ang asawa kay Christian naman. Kaila na midaan ba niya. Wa pud siya magtuo nga kaila midaan personally, so ning ari sila diri together with his whole family ning simba. So ngana no. So dako gi-impact ang ato ang live, no. Mao na nga ako mong gi-encourage nga atong i-share atong live, ato ang i-mention atong mga higala sa comments para makabantay sila nga nag-live ta, or you can also type at followers at highlights at everyone para makabantay sila igsoon. Para nis kamayan sa Ginoo. Never ta nag-lift up diri og mga og simbahan o grupo, pundok, or any religion, any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. We respect all religion, all doctrine, all faith. Me personally, I respect them. Usahay, nay mo, shout out Jackie Peters from USA. Thank you. Naka sa kong prayer, kabalo na ka. Okay? One of our subscribers, no? So, sometimes nay mo bira na ko nga murag question no ng akong faith bitaw. So ako ra pud silang respeto kay maom poy naabot sila una-una nga sakto sila sayop ko, no? Pero ang ako lang ikasulti nga mailhan gyud na nimo kung naglakaw kas kamatuoran, mailhan gyud na nimo kung nakabaton kag kaluwasan. Kay wa na ka naglakaw sa kangit-ngit, di man gud pwede mo ingon ka nga sayop ko nya sakto ka nya ang imong binuhatan hiwi, ang imong binuhatan lulong kas makadaot nga bisyo, ang imong binuhatan nagali kay kabit diha na kay unsa diha, ang imong binuhatan naglunang kas kahilayan nya mo ingon kag sakto ka nya sayop ko. Sayop na hinung ko nga gipaygawas ko for more than 13 years na in drug addiction, shabu, sigarilyo, inom, babae, rugby, bulkasil, marijuana, unsa man mang bisyo diha, sirap tanan kabuang pagpangawat, mismo ang opering sa simbahan ug ang halad ug ikapulo ako nang ipalit og shabu sa una. But praise God kay gibag-o ko sa Ginoo karon nya mo ingon og sayop ko. Okay ra po na, sabot ra ta na. No, anak man daw tay libog igsoon. No? That is why sa tuang live igsoon kani nga page, wala ni nag-isa og relihiyon.
wala yung giisa diri. It's all about Jesus. Ang pataas na to kanunay, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen? Ana na siya. So, shout out sa good morning, Bonifacia Cuevas Sines. Okay, thank you, thank you. Anyway, salamat sa kayo sa mga subscribers, ani nga page na tayo mga bagong nag-subscribe. Thank you kayo. No? And, salamat sa mga avid followers and viewers and mga new followers. Welcome kay mo nga page. Ako mong gi-encourage nga invite inyong friends to follow our page para ma-bless sila. And akong gi-shout out ang mga amigo na ko mga kapulisan. Akong gi-shout out si Roger Bergonzado sa Davao. Thank you. Balo na kada, Brad Sir. Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City sa Barracks. So, hepe na mo diri sa Clarin Police Station, si Chief Amba, ug akong mga kanunay makita din sa station na mo, ingon nga ako ang ilang PNP life coach, tig-share sa pulong sa Ginoo, tig-wali, tig-tambag, tig-maymay, tig-hatag og mensahe sa Ginoo igsoon nila. Sa shout out akong Clarin Police Station, ug sa tanan ako mga classmate during my criminology days, mga higalan ako, mga duol sa dugan, nga mga pulis, mga hepe, dili lang mo nako tag sa tagsaon kay daghan kayo mo. No, nya malaktawan niya na akong uban, no? Salamat sa kanunay suporta og naajud mo sa akong prayer kanunay kabalo na mo ana. Okay? And of course, shout out nako ang Cebu City Jail. Okay? Shout out nako ang akong brad si Brad Aris, no? Shout out si Brad Mago, shout out Brad Ibang, Brad Ayan, ang mayor sa RDC1. Then shout out nako ang si mayor sa niya si Brad nako, si Brad Jao, long live kanunay brother, nakasong prayer. Brad Kenneth, manghod ni Brad Jomar nasa maximum 19, shout out. Maximum 19 akong shout out, no, maximum 15, maximum 4 of course, House of Mercy, shout out. And daghan tanan no, tanan nga mga higalan ako sa Cebu City Jail. Kita tapuhon pero sadly murag karong Lunes murag wala na pug ko kay murag na ay di pa ko sure pero minaw ko nagpaabot ko sa final nga decision. Maybe wala ko kay nanapog ko appointment igsoon nga matubang ko sa abogado. Pero ang gingon nila is Martes, pero ningingon to nga mong kauban gahapon nga kung pwede basin Lunes, pero may bawaan na igsoon, no? Kung abakante ko Lunes na ako diya sa Cebu City Jail. Shout out na ko ang mga warden diya, mga jail officer nga for always giving us the opportunity, the great privilege to share the Word of God, to deliver the Word of God, the message of the Lord to all of the inmates of Cebu City Jail. No? Dili relihiyon among gidala sa sulod, kung dili pulong sa Ginoo, ang naisulat sa Bible. Thank you kay mga warden and officer diha. And of course, akong team sa Living Water Christian Fellowship, kung shout out ang ako ang mga team nga kasagaran namo nga kauban ako igsoon mga kriminal po ni sa una gikan sa prisuhan, gikan sa diha sa Cebu City Jail unya nahigawas ni gawas ba mga bunga sila sa pagwali dito sulod unya nakagawas sila ng alagad sa Ginoo. Karon sila na pod ang kami nag-uban mi nga mosulod dito. Imagine mga gikan sa kangit-ngit karon nahimo ng instrumento sa Ginoo parang nas kangit-ngit hawason dalhon sa kahayag, no? So shout out nako ang Living Water Christian Fellowship headed by Pastora Ninit, akong team ni nga mosulod dito sa Cebu City Jail. Shout out nako sila si Our Ladies First sila si Sister Sheila, Sister Jardine. Kisa pa to'y uban, limot ko sa uban ngalan na itong mga bae dito. Daghan man may musulod. Of course, mga lalaki sila si Pastor J, shout out. Pastor Herman, shout out sila si Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Jemuel, Brad Louie, shout out, Brad Adonis. Tanan. So, basta tanan, team na ko, shout out, no? Kita na pohon-pohon, igsoon sa higayon ako kay this time busy ko niya. Karon gali nga week na ako'y speaker ko sa youth camp. Shout out din ako ang mga kabatanunan karon nga duol sa Trinidad, Bohol, sa Ubay, sa Hitapi, Talibon or San Miguel kay actually mag-start karon first day ron o first night ba to, no? Sa youth camp, no? So usa ko sa speaker, ang akong turn to speak is this coming Thursday, no? So mao na nga kita-kita ta diha, no, Trinidad, Bohol. Salamat sa Ginoo. Unya manam siguro, no. Tanan Luzon, Visayas and Mindanao, mabungahong adlaw ninyong tanan. And
again, ako mong gidasig nga ato ang i-share itong live karon og sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Free ra na. Okay? Ang link nasa caption ani nga live. What is the reason nga nung naghimo og YouTube channel para mo income, para mo sikat? No. Para igsoon makakit ang YouTube magud igsoon ang advantage is puro ra sila video bitaw niya dali ra makitaan kay kaning live na to ma-delete ni siya automatically in 30 days. So, mao ni after this sa live na to ako ni siyang i-download niya akong i-upload dito sa YouTube channel. So, shout out ang ato mga subscribers dito no sa YouTube channel. Gamay patag subscribers, mga 1,800 man siguro to. Wala pa ta 2,000, no? Naabsan na ta diri sa bago na to nga page kay kuha naman ta 300,000, 3,600 plus, no? Pero mao lagi gamay pa unlike sa atong previous page nga gi-restrict igsoon kay natay rules nga na violate. Kuan to dito 220,000 daghan kay. Mao na nga kung nagtanaw karon diri nga followers sa previous page nga mabungahong Kristohanon 220,000 followers. Pwede sad mo transfer diri kay diri na ko mag-live gyud. Diri na jud ko kasagaran mag-live, mag-post para ma-update bitaw ta. Mabungahong Kristohanon 2.0. Diri na ta magkita. Okay? So mao na no, kinsa may mga shout out dia, wa na ko nabasa ba? Shout out pastor from Imelda Sambuanga Sibugay, Fulgencio Arcela Lato G. Okay. Ayun na, naday si Kuano, Sister Jordan. Sister, shout out dia. Murag wala na siguro karong Monday na po, ba dipindi lang ni mo, kuan na ko update. Shout out to Brother Ralph Bitonio Galaneda, usa sa nibisita na ko ni sa Cagayan during my short vacation, and to Sister Aisa Anyana, praying pastor nga i-bless ni Lord tanan nga paningkamot na mo. Sige, ato ning po. Okay, so Warren Jayoma Castro. Good morning, Pastor James. I'm watching from Jesus the Messiah. Kanindot aning ano? Jesus the Messiah, restorer of all things, Cagayan de Oro. Nindot og name sa ilang church. One of our subscriber, okay. Warena Jayoma Castro. Okay, thank you, Igsoon. God bless. And sa tanan nga mga churchmate nimo nga naa sa Jesus the Messiah, restorer of all things. Wow. Yes, He restores us. Nindot kayo name sa ilang church. Okay. Anyway, ako din gi-shout out ang atuang mga subscribers. Anino, salamat kayo na yung mga nag-send og star. Salamat sa kayo. Ako nang gi-appreciate. Okay, so let's pray. Let's welcome the presence of the Lord as always. Kabalo na ta nga dili jud ta pwede maghisgot og pulong sa Ginoo nga dili magampo or magsalig sa atong kaugalingong kaalam. No. Dili na to masabtan ang pulong sa Ginoo kung kita-kita ra. Amen. So let's pray. Father God, thank you, Lord God, for another day, another morning. The first blessing in the morning is the free air that we breathe right now. Daghan namatay atong sang adlaw, namatay gahapon, namatay karong adlaw, wa kamata. Apan kami buhi pa. Gitagaan ni mong libreng gininhawa og nakapamati pa karon sa imong pulong. But before we proceed, first and foremost, search our hearts, Lord. Asosiha mong kasing-kasing kung nakay makitaan karon sa mong kasing-kasing, Lord God, nga mga lama, mga buling, mga mansa, mga dili maayo. Kuaa ginolimpyuhi kami aron mahimo ming angayan mamati sa imong pulong. Kaya imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. So Lord God, if there's anything inside of us right now in our hearts nga it serves as distraction, Lord God, or makablock, Lord, para ang imong pulong dili mo tuhop o dili makapenetrate, kuaa kini Ginoo. Limpyuhi mi pinagis mong balaang dugo Ginoo. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron among madawat, masalod, dili gyud masayang ug dili mausik ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo ang imong mensahe. Lord, panalangini tanang viewers karon as we listen to your word this morning. Let it be, Lord, that your presence mabati namo imong hikap, imong presensya, ang imuhang lihok, ang lihok sa Espiritu Santo among mabati samtang maghisgot mi sa imong pulong. Amo ikaw gi-welcome, Holy Spirit. This is your moment. Let your will be done. Wala mi nag-isa, Lord, og relihiyon or pundok. Walay lain nga mong gipataas karon, ngalan lamang nimo, the name of Jesus Christ. As always, it's Jesus reigns forever. So Lord God, bisan nga among kaugalingon kani nga page, wala na mong gipataas, ngalan lamang nimo among gipataas, Lord God. Tungod kay walay laing nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang. Again,
This is your moment, Lord God. Tagaimig kaalam nga langit nun. Kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, ug anda musunod sa imong pulong. Ang nabiling panahon naman, Amahan, among itugyan kanimo. Again, bless all the viewers right now. Especially ang mag-replay ani panalangini, Ginoo. This is our prayer in the mighty and powerful name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Hallelujah. So, let's start. Hallelujah. Ako na shout out ang Office of the Vice President, atong followers igsoon nga naghatag na kuanit. AFP siya, no? Usa siya sa member sa AFP, Armed Forces of the Philippines. So, gipadalahan dyan ko niya igsoon. Vice President Security and Protection Group. Appeal siya ni PSC. Thank you so much. Sister Christine man to. Christine. Okay. Thank you for this. Remembrance ba? Okay. Let's start. Shout out, Brad Jomar Corsiga. So, again, igsoon, shout out, Brad Pastor Unta. Magkita, napunta ko sa magkita ta. Kung mutambong ka sa youth camp sa Trinidad, karon sugod, Brad. Then, speaker ko sa Huibis, Trinidad, Brad. Magkita ta, doon naman. Oh, layo-layo, dahil. Kuan man dahil ka, no? Mabini. Pero kung muadto ka, magkita ta. So again, mag-start na tayo igsoon. And I just want to encourage everyone to share our live. Itong i-share atong live. And mention yung mga higala diri sa comment section. Kung mahimo, i-share yun. Kaya aron mas madungog, mabasa nila. And you can also type at followers at highlights at everyone. Okay? So let's start. Again, ang atong topic, atong tema for this morning is about the first words or una nga pulong nga ninggawas sa baba ni Kristo sa wala pa siya namatay ibabaw sa krus sa Calvary. Kabalo naman ta nga 7 last word mao na nga naghandom ta mostly sa atong last week naghandom ta sa gihimo ni Kristo ibabaw sa cross, di ba? Nakikitawag og 7 palabras, no? Atong gihandom ba, no? Ang uban moingon nga, wa man na sa Bible ang pizza na daghan kay no so. Ning handom lang ta kay ning tuo man ta nga si Kristo namatay para nato. No, mao na siya mga wa ta na luwas kung wala siya, wala tungod sa iyang sakripisyo. So now this morning ang atong topic is why is it that among all the words, the message that comes out from the mouth of Jesus before sa iyang kamatayon igsoon nganong ang pulong nga iyang unang gigawas kanimang may tungod sa forgiveness. So ato ning basahon igsoon diri ang first word, ang unang pulong nga gilitok ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Shout out si brother kisam ni Ain Mark from Aceford. Okay. Praise God. So anyway, shout out Seiya Skeptron in Arms. Long live kanunay ban sa grasya sa Ginoo. So akong basahon diri igsoon ang pulong sa Ginoo. Ang unang pulong gilitok sa atong manunubos sa Misayas, sa atong manluluwas before siya namatay. Ang Lucas, makita sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Okay. And anyway, shout out to Brother Kevin Banugon. God bless you more and more. Thank you. As always, ay mong pagtanaw. Okay? Again, kuha ni siya ikson mo ni ang unang pulong nga nigawa sa baba ni Kristo before siya namatay. Lucas 23:34. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ug binbahin nila ang iyang sapot pinagi sa ripa. Again, akong balikon pagbasa igsoon Lucas 23:34 mao ni ang unang pulong nga ninggawas sa atong manluluwas sa wala pa siya namatay igsoon. Ingon diri igsoon, unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang Diyos magapanalangin sa iyang bala ang pulong. So itong nakita diri mga igsoon or nadungog igsoon nga sa wala pa namatay si Kristo igsoon. Sa before siya nakabsan sa iyang katapusang gininhawa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ang unang pulong nga ninggawas sa iyang baba, pulong kini may tungod sa pagpasaylo. Niingon siya, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat or wala sila kahibalo sa ilang gibuhat. No? Si Jesus igsoon nagampo siya. Og ang iyang giampo may tungod sa kapasayloan ngadto sa Amahan. Niingon siya igsoon pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kabantay pa mo igsoon
igsuon nga sa kadaghan sa pulong ang una niyang gilitok ang pulong sa pagpasaylo, ang mensahe sa pagpasaylo. Diri gipaabot ni Hesus nato kung unsa ka importante ang pagpasaylo, kung unsa ka importante ning di ta magdumot, kung unsa ka importante ning di ta maghambin og kasuko or pagdumot sa sigkatawo nato. Aning tayma igsoon lisod mo release si Jesus og forgiveness. Why? Di lalim ang pag-antos, ang kasakit ni Jesus ani. Imagine, wala siya, sala, walay buling, walay mansa, gilansang sa cross, gibunalan, igsoon, og 30 kapin ka bunal, latigo, gilatos, pero ang bunal, igsoon, dili normal, dili ordinaryo, kay inighampas, igsoon, no? Inig, ibot, igsoon, apil ang unod, malangkat, igsoon, grabe ang torture nga nadawat ni Kristo. Nagpasan siya sa bugat nga cross, init kaayo igsoon, nadagma, gipatiran, giduslak sa bangkaw, giluwaan, gisagpa. Grabe ang pag-antos pero walay sala. Grabe ang iyang sakripisyo nga gihimo alang nato. But then, ang giingon ni Jesus nga first word, igsoon, pulong nga pilmirong gawas iyang baba. Amahan, pasaylua sila. Meaning, pasaylua tong nagbunal nako, pasaylua tong nagsagpa, nagluwa nako, nagpatid nako, pasaylua tong nagtamay, nagbiay-biay, nagigayaga, katong nagdakop nako, katong mga nagpalansang nako, pasaylua. Grabe. Aning tayma lisod untay pasaylo pero gihimo ni Jesus igsoon para sa atong kaluwasan. Ang dili niya angay buhaton niyang gihimo for us to be saved. Importante kay igsoon, gipaabot ni Kristo nato nga importante ang pagpasaylo. Og si Jesus mismo kabalo nga lisod ang pagpasaylo. Dili sa tanang panahon sayon pagpasaylo. No? Ngano man first mani nga pulong nga ning gawas sa baba ni Kristo before siya namatay. Kay siya mismo kabalo, nga bisan karon daghan pa ang wa nakapasaylo. Daghan karon ang nakabalo sa kamatuoran but deep in their heart nagdumot siya. Daghan pa karong sigig simba, ang uban nagwali na, ang uban na sa ministry pero wa pa ka release of forgiveness. Naglisod pagpasaylo sa gibuhat sa iyang sikataw kay grabe ka sakit. Amen. Mo na mga igsoon nga gipanumduman ta karon igsoon. Imagine unang pulong nga ning gawas sa baba ni Kristo pagpasaylo. Kay balo siya nga lisod kay ini. Nay mga panahon igsoon nga dili sala nimo pero papangayoon kag pasaylo sa Ginoo. Nay panahon igsoon nga ikaw pa'y gitraidor unya, ikaw pa'y mangayog pasaylo, lisod kay na. Apanahimo na ni Jesus igsoon. Si Jesus igsoon walay sala, gilansang. Si Jesus igsoon gipakawawan, giluwaan igsoon. Siya ang gidakop, no? Siya ang nagantos nga dili unta angay igsoon. But still gipasaylo niya ang tanan nga naghimo ato niya igsoon. Wow. Ang pulong pagpasaylo importante igsoon nato nga Kristohanon nga nagsunod ni Kristo. As Jesus said, there is no servant greater than their master. Meaning, si Jesus atong agalon igsoon. Si Jesus ang atong master. Nagantos unya. Grabe nga pag-antos but iyang gipasaylo. Kita usab igsoon nga nagsunod niya. Kabalo ba mo igsoon nga kinahanglan nga atong himuon ning ang kaning pagpasaylo, himuon nato nga lifestyle. Ang gusto ipaabot ni Jesus igsoon nga every time, anytime, every day, every hour, every minute, kinahanglan nga willing ta mo pasaylo. Amen. Willing ta, available na to ang pagpasaylo sama sa gihimo ni Kristo. Kayong pagpangalagad sa Ginoo di lalim. Biklon og biklon kita, pasakitan og pasakitan kita, tamayon, yagayagaan, bugal-bugalan, lutuson, sakiton kita, pakaawawan kita, traidoron ta. Mao ni hinungdan nga ang pagpasaylo may unang pulong nga gibuhi ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ngano man kay gusto si Jesus nga kita nga nagsunod niya. Followers ni Kristo, ang tinuod nga followers ni Kristo, nagsulob ani kaning gitawag og pagpasaylo. Nga di gyud ta mo dumot, yes, masuko ta pero kinahanglan igsoon nga dili ta makasala ug dili nato dugayon kung dili magpasaylo gyud ta dayon igsoon. Importante ang pagpasaylo sa kinabuhing Kristohanon. Kay kung dili ta parihan ni Jesus igsoon nga willing mo pasaylo, maglisod gyud ta igsoon, mag-struggle ta. Amen. As what I have said, igsoon kay even today, daghan pang mga anak ug pastor, mga pastora, mga lagad sa Ginoo, mga nana sa ministry, nga tanaw ni mo malipayon, tanaw ni mo nagpagamit sa Ginoo. But deep in their heart, na siya pagdumot,
Pagdumot sa iyang papa kay gibiyaan kay nangabit, pagdumot sa iyang mama kay napasagdan, pagdumot sa iyang igsoon kay mauni mauna, pagdumot sa iyang isig ka Kristohanon, iyang higala, iyang best friend kay gihudas siya, gitraidor siya. Pero Kristohanon siya kabaw sa kamatuoran. Amen. Pero nagdumot siya. Mauni hinungdan nga gisulti ni Jesus kay si Jesus mismo kabalo nga lisod ni. Kay nasinati ni Jesus ni igsoon. I know and I believe lisod ni buhaton nga iyang pasayloon kay numdum atong time nga hapit na siya gidakop. Si Jesus igsoon na ay struggle atong nga time. Mabitan ning ingon siya nagampo siya may ingon siya amahan kung pwede. Pwede ba ihaylo kini ang kaning kupa sa pag-antos pero imong pagbuot matuman. Kay murag na ay struggle nga nabati ni Jesus ani nga time. Kay nganong nag-struggle man si Jesus? Pastor nga Ginoo man siya. Diyos man siya. Nag-struggle siya ani magud magigson kay 100% si Jesus nagpakatao ani. Makabati siya sakit, makabati siya og tanan nga bation sa tao, mabati ni Jesus kay nagpakatao man siya. Amen. Mao to nga nagampo siya aron malig-on siya, mao to nga nakapadayon siya. And I believe igsoon at this point igsoon at this moment naglisod siya pagpasaylo ani kay ngano man wa gud siya isa. Apan gipili niyang pagpasaylo. Anyway, thank you sa nagsend og star, God bless, no. Gipili niyang magpasaylo mo release of forgiveness. Unsay yang gingon amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibot. Kabalo ba mong igsoon nga daghan pud ni tamay nato, daghang ni daot nato, nagbugal-bugal nato, daghang ning pasakit nato karon kay nagkristohanon na ta. Daghang nagbiay nato, nagtamay kay kristohanon na ta. Pero wala na sila kabalo sa ilang gibuhat, the same as Jesus. Kanang mga naglutos na to, wala sana sila kabalo. Sa una igsoon mo ria ko na pagkahimo na akong pastor na ako'y nadunggan tao nga duol sa kundugan ingon nga si Pastor James give up na iyang pagkapulis niya nahimo inong pastor nabuang na gyud na siya syabo kay adik man kay na sa una grabe gitamay ko gayo nabuang nung kuno ko so then namalandong ko ba nga kanong nakaingon man siya nga nabuang na inong ko karon nga wala na ko musuy og syabo wala na ko manigarilyo wala na ko moinom nabuang na inong ko karon nga wala na ko ng babae ako nang gibali akong SIM card aron wala na ko i-contact sa mga babae gi-deactivate na ko akong Friendster pa man to sa una and then na Facebook bag-o pa gi-deactivate na ko no wala na ko nag-rugby wala na ko nagbulkasil nagmariwana nagsirap wala na ko nangawat og kwarta para ipalit og syabo wala na ko namagkak sa akong ginikanan nabuang na inong ko kabantay mo meaning wala sila kabalo sa ilang gibuhat kay nagtuo man sila sakto sila pero ang ilang binuhatan, hiwi igod, pero unsaon taman, maor may naabot silang una-una, kita nalay mo sabot. Like what happened to Jesus. Si Jesus igsoon, di angay mo pasaylo. Pero gipili niya ang pag-ingon sa amahan, pasaylua sila. Kaya nga naman, in the first place, wala sila nakasabot sa ilang gibuhat niya. Kaya kung kabalo pa lang sila, nga ilang gilansang ang manluluwas, ang Diyos, ang hari sa mga hari, ilansang kanila, wala, dili unta. Pero wala man sila kaila atong nga tayma. Amen, the same as nato. Wala sila kabalong ang atong gilakwan kamatuoran ni ang ebidensya ang atong binuhatan. Ang ebidensya igsuon nga nahigawas tagikan sa gapos ni Satanas. Ang ebidensya igsuon sa una kusog ta mamalikas karon hallelujah amen praise the Lord na. Ang ebidensya kusog ta manungo sa una pero karon dili na. But still gitamay ta giyagayagaan gibalikas pa ta kay ang ilang ingon na malhin daw taglaing tinuhuan. Kinsa day atong gituuhan ang yawa na? Kinsa day atong giampo ning ingon day ta o Ginoo Lucifer nga na bata dili Jesus si Jesus atong gituuhan nga siya nagpalansang ibabaw sa krus Kalbaryo alang sa itong kaluwasan but still ingnon ta nila og nabuang na kuno nalain nagtinuhuan nalain na din ang gituuhan nato kinsa ray atong gituuhan ang yawa na nalain na nang tinuuhan ni noon nga wala ta nangabit no wala na ta nagpalahubog nalain na noon nya katoy noong nagsige hubog-hubog karon nya lipaton ra ang bana ang asawa sakto hinong tinuuhan. Diba? But still, gisabot na to sila. Kaya unsay gingon ni Jesus, amahan, pasaylua sila. Kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ako igsoon, kinaon ako ng pagluto. Sa bag-o pa ko, igayagaan ako, nabuang na si James. Mauna ni epekto sa sigsuyop niya siyabo sa una. Naadik na og Biblia, naunsa na. Yawaan na ayaw magtuo na, kulto na. No? Naunsa na, taka-taka na, nagyaw-yaw daw, kakuha na, daghan kay gisulti na. Then, na namin, sa gusto kong kagalingon. Sa una, labong sa una nga adik ay ko sa una ning napay time nga ning buhi ko ginagmay na maligi akong syabo. Nay time sa una nga basta grabe kayo na time sa una nga nakabuntis ko
Time sa una nga kada adlaw ko suyop igsuon kay sige man kog naikwarta kay mga wat man kog kwarta simbahan unya kuan pod kay sa wala makabalo anak dai kog pastor niya kawato na ko ng mga offering simbahan palit og shabu niya nasa ko uyab sa una nga very supportive nako sa bisyo or wa ba to siya kay bao pero mahatag si kwarta nako isuyop nako no pero ako nabantayan igsoon sa panahon sa akong kabuang sa una magdadako og armas sa panahon sa akong kamaldito kabarumbado no sa panahon nga akong kauban sa una mga kriminal mga hitman wa joy magigayagan ako wa joy mingon nabuang na ba na wa karon ni noon nga nabiyaan na nako tanang kailayan nabiyaan ako tanang makadaot nga bisyo karon pa sila moingon nga di na ako musukol usay bitaw magnana ko Lord sa una pa lang na pero Lord pasaylo ako na dako ana bitaw nya mao na inunay ni balig laing relihiyon na laig tinuhuan wa naman na sila lain naman nagtinuhuan ayaw nagpasudla si Pastor James sa inyo kay lain naman tinuhuan na kanang nalain na nagtinuhuan nga akong gitabangan gaya ng mga kriminal nga muduol sa Ginoo daghang nga bag-o grasya sa Ginoo lang lain na no mao na ningon si Jesus nga amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat kay kung kabalo pa lang sila igsuon katong mga tao nga ang ilang gipalansang majority sa crowd ilansang sa krus di ba proud kay sila sa ilang gihimo pinanguluhan sa mga parisiyo mga sadusiyo mga eskriba ilansang sa krus unsa mahimuon di ba nga natong hari, gilansang kung kabalo pa lang sila. Nga siya jud ang hari sa mga hari. Siya ang misaya, siya ang mubalik, igsuon, ug kwaon ta. Siya ang atong manluluwas, dili unta nila ilansang. Pero, kaya ba mo, mawaning ingon si Jesus nga, amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kabalo mismo si Jesus nga wala sila kabalo sa ilang gibuhat. Apan gitugot lang to ang tanan, aron kita makabaton og kaluwasan. Igsuon, again, baliko na ko. Sa 7 ka pulong nga ninggawa sa baba ni Kristo before siya namatay ang pulong sa pagpasaylo una niyang gislutan kay kabalo si Jesus nga kita karon nga nagsunod niya kinahanglan nga kamao gid ta mo pasaylo sa tanang panahon kay makasugat gid tag sitwasyon nga pasakitan ta sama niya si Jesus igsoon walay laing tumong diri sa kalibutan pagsunod ra sa sugo sa Dios Amahan. John 3:16 For God so loved the world that He gave His only begotten Son Jesus. Ming-ari ra siya diri aron matuman ba ang giingon sa mafulfill ang nasulat sa Old Testament, di ba? Siya ang katumanan. Mao to mga igsoon niya. Wala siya sa perpekto siya pero ning sunod ra man ta siya sa Ginoo sa Dios gilansang siya, giduslak siya. Gibunalan siya, gisagpa siya, giluwaan siya, gitamay, gibay-biyay, igsoon, grabe. But still, ningingon siya amahan, pasaylua sila. Kaya wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Again, igsoon ang pagpasaylo, importante sa kinabuhing Kristohanon. Sama nato karon nga nagsunod ni Kristo. Sama nato karon igsoon nga ning tuo ni Kristo as our personal Lord and Savior. Gipaunahan tadaan sa Ginoo aning may tungod sa pagpasaylo kay kabalo siya nga ang atong pagsunod niya di lalim kay daghan mo biay daghan mo tamay nato mo yaga-yaga ang nasinati niya masinati nato mayo gani igsuon kay sa Pilipinas no kay kuan man ta Christian country ang atong masinati mga paglutos ra mga baba ra ba kamo ana mga sulpot mo mga kulto mo mga ngana man mo di ba pero si Jesus grabe ang iyang pagantos physically no gitorture siya. Nya kita mangluod og lutoson. Wanay gana mo simba kay gilutos, di ba? Si Jesus gali nga bing padayon may lahutay nga gibunal-bunalan. Amen. Dapat mo lahutay ta. Importante ang pagpasaylo igsoon no kay ang daghang mga Kristohanon karon nga ang ilalang pasayloon ang katong mga gaan lang nga sala, mga madara ba pero katong bugat na kay dili igsoon. Kabalo ba mo igsoon nga si Jesus ning ingon kung dili nato pasayloon tong mga nakapasakit nato ang atong amahan sa langit dili sad mo pasaylo nato imagine tanawa anyway thank you sa Star Senders na nagsend salamat ako na ngayo salamat I appreciate it now ibasahon diri so no ingon diri ang Mateo 6:15 the book of Matthew 6:15 ingon diri mga igsoon no listen carefully ingon diri sa Mateo about forgiveness English ni o basahon ako lang ni Bisayon ingon siya diri Matthew 6:15 but if you do not forgive kay pagpasaylo man atong isgutan but if you do not forgive others their sins your Father will not forgive your sins. Balikon ako ingon si Jesus sa Matthew chapter 6 verse 15 but if you do not forgive
others their sins. Sins, daghang sala kay plural man. Your Father in heaven will not forgive your sins as well. Ingon si Jesus igsuon, kung dili daw nato pasayloon katong mga nakasala kanato, katong nagtraidor nato, katong nagtamay, nagbiay-biay nato, katong nagdaot sa atong dungog, katong nagpakauwaw nato, katong nakapasakit natong maayo, kung dili daw na nato pasayloon ang atong amahan sa langit, dili mo pasaylo pud nato. Imagine ana igsuon nga, magunsa na lang tani og di ta pasayloon sa Ginoo. Wala tay laeng gisaligan igsuon, gisandigan ang Ginoo. Kinsa unsay may tabo na to kung wa ang Ginoo. Kinahanglan magpasaylo ta kay ngano man. Kung imo na siyang sabton og maayo igsoon, kung di daw ta mo pasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nato, di sad ta pasayloon sa atong amahang langit nun. Mahimong useless ang atong prayer kay di man ta tubagon. No? Walay may tabo sa atong mga hangyo atong pagtuaw sa Ginoo. Kay ngano man naaman tay tawo nga wa pasayloa. Una, pasayloon nato to sila. And igsoon akong kadasig nyo kay nakasinati man ko ni namay higayon nga naglisod ko pagpasaylo. Sige jud kog hilak Lord, bisura ni pasayloon Lord kay sakit kay ang gihimo. Sao man ako ni Lord. So kung gihimo sige ko paminaw mga worship songs, sige kog worship ni Lord, sige kog kanta, sige kog ampo din gilid ko sa Holy Spirit to pray for those people who hurt me. Tanawa, importante sa ni mga igsoon tanawa. Ingon sa diri ang Matthew 5:44 ingon si Jesus. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga atong higugmaw na tong kaaway. Nga atong iampo tong nakapasakit na to. Kanang higugmaw na tong kaaway, maglisod kag higugma sa imong kaaway kung di nimo pasayloon una. Kuha. Kanang moingon ingon si Jesus nga atong higugmaw tong kaaway daw. Igsoon ang tinuod mao ni, maglisod ka pag higugma sa imong kaaway kung di nimo una siya pasayloon sa iyang gibuhat nimo. Amen. Tapat ka mao ta mo pasaylo igsoon. Og sa panahon nga lisod ipasaylo akong gibuhat igsoon, ako naman gibalik, ako nang gi-share niyo, but akong ibalik, akong i-replay ba. Daytime nga naglisod ko pagpasaylo kay nagbuhat na kog maayo, pagkabuton sa Ginoo, and then wala mga igsoon kanang wa ko gihimo niya, wa ko nagpasakit pero gidaot akong dungog as a pastor. Galisod ko, so sige ra ko gilak, nagfasting ko ato anak ko. Sura ni Lord nga ingani jud ay masugatan Lord. Yeah, mao to gi-comfort ko ni Lord. And then gilid ko sa Holy Spirit nga i-pray to sila. Kaya ba mga igsoon nga lisod iampo na nakapasakit ninyo? Lisod kayo. But the more we pray for those people who hurt us, the more mag-anam og kahumok atong kasing-kasing sa akong nabantayan, akong experience. Mao na niingon si Jesus karon nga, iampo ang mga naglutos ninyo. Higugma yung kaaway, iampo ang mga taong nagpasakit ninyo. Nagpasakit na to, mao na sila mga kaaway na to. Iampo na to. The more we pray for them, based on my experience, diyang akong giampo tong mga tao nga lisod pasayloon. Wa ko kabantay, so the more I get closer to God every day, the more nagpaduol ko ni Lord kay maglisod man ko kay sa tinuod mga igsoon mao ni. Kanang mga tao nga nakapasakit na tong maayo, gitraidor ta atong bana nga nangabit igsoon, or unsa man di asawa nga nangabit gibiyaan ta sa atong amahan kay ni koy laing pamilya no. Abi niya magigsoon lisod kay na pasayloon. Kung kita-kita ra maglisod ta. Apan ng uban sa tabang sa Ginoo makaya na to. Importante ang pagpasaylo. Mao ni akong gingon ninyo nganong sa tanang pulong nga nigawa sa baba sa Ginoo ang pagpasaylo may kinaunhan. Kay naay times nga lisod ipasaylo. Lisod ipasaylo labi na mga anak nga nagdako ka nga wa imong amahan or nagdako ka nga wa imong inahan. Walay ning support nimo mao naglisod ka karon. Na priso ba ka or unsa diha kay nganuman wala nimo nakuha ang suporta sa imong parents kay ang imong mama nangabit imong papa nangabit paron napasagdan ka sa imong lola or something ingana mao nang nahintong pawakas kadautan lisod ipasaylo na pero ban sa grasya sa Ginoo igsoon the more we get closer to God magpaduol ka sa Ginoo the more nimo iampo ng mga tawhana nga nakapasakit nimo sa akong experience wa ko kabantay nga matag adlaw day nag-anam kahumok akong kasing-kasing nag-anam og awas ang gugma sa Ginoo. Then the moment the love of God being overflow sa tong heart mga igsoon din mao na siya ang time mga igsoon nga makamao na ta mo pasaylo kay sa akong kasinatian igsoon kung ang kasing-kasing na to mapuno sa gugma sa Ginoo. Wala nay luna sa pagdumot. Sa akong nabantayan, no? Sincere mga iro ana idaghagay tag iro ni. Sa akong nabantayan igsoon once ang atong kasing-kasing puno nag-awas bitaw ang gugma sa Ginoo. At wala ning imagine literal kani. Tubig.
baso. Magawas ni siya, magawas. Napabay lugar nga imo siyang sudlan, wala na, awas naman. Mapuno gali ning baso igsuon. Tubig. No, bisag saud mo dili na siya kay puno naman. So wala na, there is no room for other water nga mo kuan ani mo flow ani igsoon. So the same as atong kasing-kasing. Kung ang gugma sa Ginoo mag-awas na to kay everyday magsige man tagpaduol niya. Lord, pakiluoy ba Lord, sakit jud kay di ko gusto Ginoo nga muwali ko Ginoo nga ako'y kasuko pag dumot. Di ko gusto Ginoo mo lead ko praise and worship. Di ko gusto mo share sa imong pulong. Di ko gusto Ginoo nga mga lagad nimo nga ako'y gihambal. Di ko gusto nga mo worship mo simba nimo Ginoo nga na ako'y gitaguan bugat lain. Di kabantay mo na kay gitaguan, di ka mahiluna. Kabantay mo igsoon nga naa kay tao nga wa na pasaylo inig panahon sa worship during worship time magdayeg ka sa Ginoo makainumdum ka niya. Inig padung nimo tulog, inig piyong nimo pilmirong makita nimo nga naong inig piyong ang kanang wa nimo pasaylo kabantay mo. Hingana na mga igsoon mao nang ang unang pulong nga gi-release ni Lord pagpasaylo. Kay ngano man kabalo siya nga lisod ipasaylo. Labi na nasakitan kag may lisod kayo. Sinati na mismo ni Jesus. Amen. Lisod kayo ipasaylo igsuon nga igo ra kag ipabuntisan nya wa giangkon ang imuhang anak. Gibiyaan ka lisod. Pero uban sa tabang sa Ginoo, magpaduol ka sa Ginoo. Imong iampo ng tao nga nakapasakit nimo. Lisod kay igsuon nga mong pasaylo ay labi na wa ka sustintuhe sa anak niya no lisod. Pero ang tanan grasya sa Ginoo. Ako igsoon naglisod ko pasaylo sa una kay daman toy tulo ka tawo nga ako ang tang pusilon ba akong isalvage. Kay bawo naman mo ning testimony na ko nga anak ko nga kaning tawhana ako ning balikon kay abot pagpasaylo man kaning tawhana mapulis na ko patyon ko ni. Ako gyud ning headshoton bitayon ako ni itorture ko ni. Salbahis kay nay anak kay amigo man ako gitraidor ko giigo ko ba batal kailan mo batal karilit ang mga adik-adik ani ana ba patay lang ni so gisuwat na ko yangan nay gamay nga papel 1/8 or 1/4 ba to 1/8 nakalimot mo rag 1/8 apan sa dihang na encounter na ko ang love ni Jesus sa dihang nadakpan ko sa Ginoo ba nangalagad ko sa Ginoo akong gisurrender ang tanan mga pagbati nga bati nakainumdum ko niya naamday ito'y tao nga ako ang gibaharan sa una. Akong gipangita igso, nagmotor ko, nakita na ko, naglingkod siya sa gutter. Akong giduol. Hinggo bay. Kuya, wan siya. Ano siya? Loh, uratan siya kay, wak pa to siya kasuway nga ning duol ko niya sukan nga gibaharan. Ako sukan nga nami conflict. Wan adyo ko miduol niya. Nagdumot man ko. Pagduol ako niya, ako siyang gihapak ba. Nagtalikod man. Bay, uy, ikaw mo na bay. Kanang naod ako'y, mag-istorya ako nimo anak ko. Katong nangagi ba, katong mga panahon sa una, katong mga bikil na to ba. Atong itong kalimtan. Pasayloa sad ko nga ning bahad ko nimo, pasayloa ko nga na ako'y giistorya nga sakit ba kung gibuhi nimo. Ato to kalimtan sa una bi amigo ta. Maatong kalimtan bati kayo na nga niya. Amigo ta niya maglakaw ang mga adlaw. Nagtago ko pagdumot kasakit nimo no. Pasayloa lang ko nga na ako'y gisulti nimo. Tinga siya. Wa siya katungog, wa siya katuo. Pag istorya ko niya nako, pag reply niya nako igsuon na murag siya gakanga-kanga. O siya katuo kay ako man itong gibaharan, makita rami po na nabantay lang na ako. Kay ako may giunahan niya. So mao to nga, dihan ako nabantayan igsuon nga kung ma-encounter din mo ang love ni Jesus. Every day, paduol tag maayo sa Ginoo, magpapuno ta siyang presensya. We will spend quality time with the Lord, with His presence, with His word. Magampo ta, maminaw og worship song. Mag-anam og awas ang iyang gugma sa kasing-kasing. Kunya mao na nga kamao na ta mo pasaylo bisan sa tao nga nakapasakit na tug maayo. Kamao na ta mahigugma sa mga tao nga di angay higugmaon. Kay dako kay damage as done. But still kung ang gugma sa Ginoo na nato kamao ta mo pasaylo na sinati na nako. Mao na igsuon nga ang first word nga gigawas ni Jesus is may tungod sa pagpasaylo, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod. Among all the 7 words, pagpasaylo kinaunhan. Kay kabalo si Jesus, nga pagpasaylo dili lalim. Labi na kung ang nakapasakit nimo duol sa imong dughan. Sakit siya. Amen, sakit siya. Pero kinahanglan ta mo pasaylo. Aban igsoon, maniti man kung sakit man kaayo gibuhat sa isig katawo nimo, naglisod kag pagpasaylo. Duula si Lord, tabangan kaniya pagpasaylo. Kaya nga naman, Pastor, nasinati na mismo ni Jesus nga lisod ipasaylo. Nasinati ni Jesus nga giluwaan, gisagpa, gibunalan, nga dalaunod igsoon, gipapasan sa krus nga bugat, nagkadagma-dagma, gitamay igsoon, no? Gipakasa, pero iyang gipasaylo gyapon.
Siya mismo nakasinati. Kung kanang imong nasinati karon igsoon, galisod ka pagpasaylo, unsa man nakadako, di nakatupong sa kasinatian ni Jesus. Grabe to kasakit, perfecto siya, wa sa isa kita igsoon, maglisod tagpasaylo pero di man ta perfect, makasama man ta. Tao ra ba ta? Si Jesus way buling, way mansa, perfecto. Apan gilansang, gidakop, giluwaan, gisagpa, gibunalan, gipatiran, gipakauwawan. Apan gipili niya ang pagpasaylo. Kay unsay ang gingon, wala sila masayod sa ilang gibuhat. Pareha ninyo igsoon. Kamo nangalagad na mo sa Ginoo, kitang tanan ning sunod na ni Kristo. Di kalikaya na gyud nay mga paglutos, nay masuko nato, nay mobikil, normal na og kinao na nako. Amen. Normal na igsoon na sinati ni Jesus makasinati ta. Di pwede di ta makasinati. Pero mao lagi na. Kung na may time nga lisod ipasaylo, hinumdumi ang gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus. Ato nga time maglisod unta siya pagpasaylo. But He chose to forgive for our salvation. He chose to be crucified for our sake. Gipasaylo niya ang nakapasakit niya. Ingon siya, pasaylua sila, kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Kabalo ba mo igsoon nga dahil daghang makasa ninyo, daghang makapasakit ninyo nga wala sad na sila nasayod sa ilang gibuhat? The same as Jesus. That is why dapat all the time or anytime kinahanglan abli atong kasing-kasing sa pagpasaylo. Amen. Importante ang pagpasaylo. Kung gusto ta igsuon nga ang atong pag-ampo matubag, pasaylua sa nauna ang mga naay conflict sa atong kasing-kasing. Kay bisag unsaon imong hilak puasa og 40 kaadlaw luhod igsuon, hapa urunsay buhaton nimo. Kung nakay gitagu-taguang pagdumot nga wala nimo gi-release, wala ka kapasaylo, di gyud na tubagon ang imong pag-ampo. Sige ngo ni Jesus igsoon, kung dili ka makapasaylo sa mga tao nga nakapasakit nimo, ang imong amahan nga nasa langit dili sad makapasaylo nimo. So unsay gamit sa atong prayer kung wa ta pasayloa sa Ginoo? Unsay gamit sa atong luha, sa atong ampo, sa atong hangyo kung wa di ta pasayloa sa Ginoo? Amen. First and foremost, we must be willing to forgive. Again, sakit man kayo, pero kung night time igsoon nga sakit na kayo, akong balikon ni mga igsoon kaya ako naman ng share. Night times nga sakit kay pasaylo, lisod kayo. Hinumdumi nga ikaw sad utro pud ang mga sala, di tangay pasayloon kay tao ra ta. Dako lang ang damage nga nahimo niya nimo, pero ikaw sad makasala sad ka. Siguro nahalang kay sala nga wa mahibaw ay sa uban, private ba, pero makasala ta kay tao ra gud ta. No, but still gipasaylo ta sa Ginoo. Nakapasaylo gali ang Ginoo nga perpekto, kita na ba nga tao ra nga makasala? Hinumdumi igsuon kung dako man kayo yang gihimo nga sakit nimo timan-i, tao ra pud na siya. Ug ikaw tao ra pud. Ang gamay og dako nga sala puro na sala. So dapat igsuon ka mauta mo pasaylo, aron pasayloon ta sa atong amahan nga naa sa langit. Mao ni ang unang pulong nga gibuhi ni Kristo. Kung naay time nga maglisod ka pagpasaylo, si Lord naglisod sa to pagpasaylo, pero gipugos niya, gipili niya nga magpasaylo para sa atong kaluwasan. Kay in the first place, ingon siya wala man sad to sila kabalugod. Kabalo si Jesus nga wala to sila kabalo silang gibuhat. Maong ilahang gipalansang siya. Kita sa digsoon, daghan nakapasakit nato nga wala sad nakabalo sa ilang gibuhat. Daghan ni lutos nato ning tamay ning baybi ay wala sad na sila kabalo silang gibuhat. Amen. Like Jesus, ato silang pasayloon. Amen. Kay kung ato silang pasayloon, it means na-settle na ang issue, ang conflict sa atong dughan. Og sa dihang makita sa Ginoo nga ang atong dughan wala nay mga gitaguan. Na-settle na ang conflict, no? Wala nay pagdumot, kasuko, kahiubos kay nakapasaylo man ta. Ato nang giposisyon ang atong kaugalingon aron panalanginan sa Ginoo. Amen. Ana ra ang pabor sa Ginoo, ang panalangin magukod-gukod na nato. Ngano man wala may babag. Kay ang kanang dili pagpasaylo babag man na. Mao na gitawag og barrier sa atong pag-ampo nga di tubagon kay nakay pagdumot. Kay numdum mo atong akong balikon niya, iningon tong pulong sa Ginoo. Kung maghalad ka ato sa laran niya, nakay numdum ka nga naay kay tao nga gikasiluan or naay conflict ba, na ba kay napasakitan or nabay nakapasakit nimo, wa pa masitol ba ang imong dughan, ang isyu, ang conflict.
ibutang sana imong halad unya ibutang imong halad niya duwa tong mga tawhana, katong mga tao nga nakapasakit nimo, no? Pakig kuan sa niya, pakig-reconcile. Unsa may naibot pasabot ana? Pakig-reconcile, pasayloon na to. No, isitol sa nato ang conflict niya. After that daw, iba adto na kabalik ka sa laran niya. Punita imong halad niya, halad na. Meaning, dawato na sa Ginoo. Kung naay conflict atong dughan kay wata ka pasaylo, sayang ang atong prayer. Sayang atong gibuhat nga mga maayo nga makapaymaya sa Ginoo para nimo. Posible nga mababagan, no? Walay maani. Ngano man, conflict man, mao ni nagsilbi igsoon nga babag. Kung gusto ta igsoon nga may mo tang kapilan takos angayan, ayaw pagdumot. Release forgiveness to those people who hurt you. Even those people who hurt you the most, sakit kayo sa ilua. Again, si Lord gali nakapasaylo. Perfecto to siya, di pareha na to, makasama ta. Si Jesus perfecto. Pero sa gibuhat sa mga tao, gilansang, giluwaan, gibunalan, gipatiran, gisagpa. Pero iyang gipasaylo. Ingana sad ta. Again, there's no servants greater than their master, meaning, di pwede nga si Lord nag-antos nga itong gisunod niya, kita hayahay. No. Kita, relax na, maghida-higda lang kay naluwas na. No. Na ginay pagsulay. Matod pa sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ang tanan nga nagkinabuhi nga Diyos noon diya kang Kristo pagalutuson gayon. So nadyo'y mubikil na to. Mao nang dapat every time, all the time, kinahanglan nga kamauta mo pasaylo. Ang kayang pagpasaylo importante kayo og timan ini. Ang unang pulong nga gigawas ni Kristo sa wa pa siya namatay. Sa 7 last word ingon siya, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Do you think aksidente rin nga una niyang gipagawas? No, dili ni aksidente. Kabalo si Jesus nga lisod ni buhaton. Kabalo si Jesus nga daghan karong Kristohanon nga wa pa kapasaylo. Ibin ang uban nagwali na pero naay conflict, galisod, nag-struggle. Mao nang maoy ni giuna ni Jesus kay una importante kayo ni. Nga kita tanan igsoon kinahanglan mga Kristohanon, mga followers niya nga himuon na to ning lifestyle ang pagpasaylo kanang maanad na bitaw ta. Pareha na ko igsoon, naanad ako pagpasaylo bisag unsay grasya sa Ginoo lang, bisag unsay lang ilabay na akong istorya, wa ko libog, i-ignore na gali nako kay wala na, namanhid na ko anang unsa makasakit kay akong gisulob ang pagpasaylo anytime. Sa una bago pa ko nga alagad sa Ginoo, mga first year in the ministry kay 13 years naman ko nang nagwali. Mga 2 ka tuig, 3 ka tuig, bisan 5 ka tuig, bisan half years na sa ministry, maglisod ko pagpasaylo usahay. Di ba gud time nga Lord, tabangi ko Lord, gabair ako na Lord, pangkuan na ako na sila murag ngana ko ba, murag ako nang gidiktaran ng Ginoo ba kay sakit kay lang gimo, but then eventually na realize na ko nga the battle is the Lord, vengeance is mine, says the Lord. Ana bitaw ang pulong sa Ginoo nga ihang panimalos na pasayloang imong mga kaaway aron pasayloon ka sa imong amahan. Ana bitaw so nakakaton ko mao na nga karon na manhid nako bahalag unsay lang isulti nako. I'm always willing to forgive kay ako nakasabot sad ko nga parihara sad ko nila tawra nga makasala ba yapog ko. Lahi na lang sa una kaya kung sala ako mang planuhan, magplano jud kag mayo ba no kanang wala tuyo pero mao lagi makasala jud ta. So sila po tawra man pud to. Dako lang sila nahimo nimo nga damage but then parihara ta tao. Wa man ang Ginoo gali makapasaylo kita na ba no? Mao na nga dapat all the time igsoon willing kita mo pasaylo kay mao na gusto sa Ginoo. The moment we forgive those people who hurt us, mao ni bantay sa diyang ato na silang gipasaylo bisag sakit kay lang gihimo atong giposesyon giandam ang atong kaugalingon aron panalanginan sa Ginoo aron i-bless ni Lord. Nganong pastor, nganong nakaingon mga tungod yes tungod kay wala na may conflict atong dughan, nasitol naman angayan na ta, kapiyalan na ta sa panalangin nga ibubo sa Ginoo nato. Angayan na ta makadawat sa tubag sa pag-ampo. Nga naman, nasettle naman. Mao na una nga rason, mao na igsoon nga importante ang pagpasaylo. Mao na hinungdan nga nung unang pulong nga ning gawas sa baba ni Kristo before siya namatay. Pulong sa pagpasaylo. Amahan, pasayloa sila. Kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Again, karon igsoon wala ko kabalo sa nagtanaw karon to all of the viewers bisan pa mag-replay ani. Wala ko kabalo kung namoy gihambin dia na mga tawo nga galison mo pagpasaylo. Ako kadasig niyo igsoon mao ni kinahanglan jud ka mo pasaylo kay ingon si Jesus
Kung dili ka mo pasaylo, dili nyo pasayloon ang nakapasakit ninyo. Dili sa tapasayloon sa itong amang langit nun. No? Unya, lisod igsuon no. Nya, timan og lisod jud kay pasaylo. Hinumdumi nga tao ra pud na sila ang nakapasakit nimo. Ikaw tao ra pud. Dako man sila sala nga nahimo nimo ikaw makasabay pud ka. Gamay lang pero ang gamay dako sala gyapon na meaning dili ta perfect tanan. So dapat mo pasaylo ta mo sabot ta. Amen. Kay si Jesus gani nga Ginoo nato nakapasaylo gani. Amen. Ako man pastor, Diyos man to, nagpakatao, nagpataw-tao naman to. Si Jesus atong nga time, pagpasaylo niya, tao to siya. 100%, mabitaw ning bati siya kasakit, giuhaw siya, nangayo siya tubig. Nga naman, nihilak siya, nga naman. Tao ra siya, pero gipili yung pagpasaylo. Pareha na to. Igsoon, night times nga lisod kay pasaylo apan tungod sa grasya sa Ginoo. Tabang sa Ginoo, makaya na to na. Amen? Makaya na to na. Ayaw itugot nga mababagan imong pag-ampo. Ayaw itugot nga mababagan ang panalangin sa Ginoo. Si Lord gusto na mo bless nimo pero kung wa ka kapasaylo, mo post yun na siya. Di na niya ilahos nga naman. Napa may dapat isitol. Napay conflict. Kung gusto ta nga i-bless ta ni Lord, kung gusto ta nga matubag atong pag-ampo din, ayaw na paghambin niya, pasaylua, pasaylua, pasaylua. Kay una sa tanan, sama ni Jesus sa iyang linya, wala sad na sila masayod sa ilang gibuhat. Wala na sila kabalo sa imong gibati, pasaylua. Amen. Kita may naay Ginoo, kita may angay mo sabot sa mga tao nga dili na masabot, aron dili magkagubot ug ang hayag nga ugma atong makabot. Kay ang Ginoo man mahimuot. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thanks so much for your word this morning. You remind us for the first word nga imong gipagawas sa imong baba, Lord God. The message of forgiveness. Salamat, Ginoo. Imo ming gipainumduman karong buntaga, Ginoo, kung unsa ka importante ang pagpasaylo, Ginoo. Kay nasayod ka nga dili sa tanang panahon sayon ipasaylo. Na mga times, Lord, mag-struggle mig maayo, maglisod mi, Ginoo. Tungod kay grabe kasakit ang ilang gihimo. But Lord, sama sa nanimo. Nakapasaylo ka nga di unta angay pasayloon sila. Lisod sad kayo imong gibati ani nga time nag-struggle sad ka but you choose to forgive. So Lord, tabangi sad mi. Let your love will overflow in our heart nga makamao mi pagpasaylo, Ginoo. Kay dili mi gusto mo dumot ug dili mi gusto mababagan ang pag-ampo namo, dili mi gusto nga babagan ang imong pag-bless namo tungod kay naa mi gihambin nga pagdumot wa mi kapasaylo, Ginoo. Lord, I pray to all of the viewers, tabangi mi nga mo pasaylo. Tabangi mi nga mo patigbabaw ang gugma. Tabangi sila, Lord, kaming tanan nga bisan sakit kaayo, mas pilio namo ang pagpasaylo, Ginoo. Kay diya sa pagpasaylo na ang panalangin, diya sa pagpasaylo na ang kalinaw sa dili sad mi tinuod nga malinawon kung naami gihambin. Maglibog jud mi, mag-struggle mi. But if we forgive with all our heart, then ang kalinaw mo puli sa among kasing-kasing ug unahuna. Lord, salamat ani nga mensahe, Ginoo. Yes, na may time nga lisod ipasaylo sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw pantabangi mi, Ginoo. Tabangi mi, Lord, gusto mi, Lord, makapasaylo kay di ka makahunat pagpanalangin namo kung naay unforgiving spirit, naay unforgiveness. Hallelujah. Lord, I pray nga kaning mensahe nga mong nadungog karon, Ginoo, makahatag nig dakong impact, Ginoo, kay kani nga mensahe mao ni Yahweh kalinaw. Kay di man jud mi magmalinawon kung nami gidumtan. Apan Lord, tabangi mi nga makapasaylo gini. Kay kung wa ka, Ginoo, maglisod yun mi, Lord. Without you, it is really hard for us to forgive. Especially to those people who hurt us the most. Na grabe ka kasakit ang ilang gihimo. Apan Lord, naa ka, tabangi mi. Sama sa gihimo ni mo ibabaw sa krus, nakapasaylo ka. Nakapasaylo ka, bisag gilansang ka. Nakapasaylo ka, bisag gibunalan ka itong mga tawhana. Giluwaan ka, gipatiran ka, gidusla ka, ug bangkaw. Nangayo kag tubig, itagaan hinon kag suka apan imong gipasaylo. Gusto mi, Ginoo, nga imo ming bistihan sa kinaiya nga sama nimo. Kay kung kami kamera lisod kayo na may tambo. Lord, thank you for your message. Thank you for the comfort. Holy Spirit, salamat sa imong presensya. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now, Lord God. Sigon sa ilang tinguha karon, Lord God, i-bless sila. Sigon sa ilang desire karon, Lord God, i-grant in Jesus' name. Unsa man ilang problema, unsa man ilang gihambin karon, unsa man ilang mga cross nga gipasan, unsa man ilang giatubang karon nga nabalaka sila, mga battles, mga struggle nila. Lord, tabangi, Ginoo. Lord, hatagig solusyon nilang problema, tagaig kasulbaran, Ginoo, tagaig milagro, unsa man ing milagro nga need nila karon, Lord God. Lord, let your
power, Lord God, mo manifest sa ilang situation. Tuguti, Lord, imong milagrosong kamot, mo lihok karon Ginoo. Sa ilang sitwasyon, Ginoo, makabaton silang milagro sa pangalan ni Jesus. Jesus' mighty name. So again, Lord God, I declare miracle in their situation right now. In Jesus' name. Ipabati, Ginoo, ipadayag kanila, Ginoo, ipakita nga ikaw nga Diyos, ikaw sa gihapon, kagahapon karon ug hangtod sa walay katapusan, wa ka na usab. Ikaw ang nagpikas sa dagat nga pular, makaagi mo makanakan. Ikaw ang nagbanhaw ni Lazaro sa mga patay. Ikaw ang nag-ayo atong mga daghang masakiton kaniadto, ug ikaw usab ang Diyos ang magmilagro sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. And right now, Lord God, among dawaton, ang kadaugan, among angkunon, ang milagro gikan kanimo, uban sa pagtuo, himo alamang ning kapiyalan, himo aming angayan. Mao kini ang among pag-ampo, amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. We claim it in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. That's all for this morning. Akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Diyos. And I pray that today is gonna be a blessed day to each one of us. Tanang buhat sa iyong kamot, i-bless ni Lord. Anyway, thank you, Star Senders 14, Star Sender 14, no? Stars, thank you. God bless you more. I declare nga, it's gonna be a victorious day. Inyong mga problema, tagag solusyon sa Ginoo. Dili ron tapuso ni Lord rong adlaw kung walay blessing. In Jesus' name. Na ipamaagi, no? And sa mga OFW, I always pray for you nga ang favor ni Lord na agad mag-uban ninyo. Kabalo na mo na, no? Usa mo sa priority nako in prayer. Again, salamat sa inyong pakiguban kanako, and I just want to encourage everyone to share our live. Maputol ni sa Igsoon 30 days, no? Ako ni siyang i-download karon after this. Then ako ni siyang i-upload sa atong YouTube channel. So wala pa subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe, Mabungahong Kristohanon. Ang link nasa caption ani nga live. Ug sa tanang nagtan-aw karon nga wala pa naka-follow sa Mabungahong Kristohanon 2.0, please follow. Kay nga naman, ari na ta mag-live. Ang katong previous page na to, nga Mabungahong Kristohanon, wala na ko dito. So ari ta mag-like ug mag-follow, kay dili ko mag-live aron makabantay mo. Kay kung dili man gud ta maka-follow, usay dili ta maka-update, kay wala pa man ka naka-follow, no? So mga no, please follow, and thank you sa mga subscribers, again, mga Star Senders, thank you kayo, no? So again, to God be all the glory. Akong ikabilin, ampo, amping, abantita. Madagma man ta kay Taura bangon, padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Amen. See you next time sa mga igsoon. See you next time mga igsoon. Sa laing higayon na po nga makabakanti ko. Dili lang kumusaad apan kani kalit-kalit ram guni akong live, no? Ang uban mangutana, pastor kano sa imong live kalit-kalit ra gini, actually kay busy ko. So makakita ko opportunity mag-live benta, no? So like this opportunity nako, no? So again, igsoon, see you next time. Namo sa akong prayer, and don't forget to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Amen. So again, to God be all the glory. Keep safe everyone. Have a victorious day in Jesus' name.